Ngayon,
dili angayan. Pero dili mo ni mong angayan din sa mga tubangan, Lord. Yes, Lord. Thank you, Father God, for cleansing our hearts, Lord. Our minds, our soul, Father God. Thank you for your goodness and faithfulness, Lord. Wala dyan kami karoon kung wala ito sa mga kinabuhi, Lord. Hallelujah, Lord. Lord, angayan ng bago. Angayan ng pasalamatan. Angayan ng pasidungan, Lord. Hallelujah. Ang imong tugma walay katapusan. Ang imong pagkamaayo walay katapusan, Lord. Hallelujah, Salamat, Lord, sa mga